Kami sa mong area sa Husayan. Magsubay mi diri sa among yutang kabilin. Wa ka kabantay kanu sa nagigabas? Pwede nang dugaya ba kanang puno ana o? Kinsa kay nagpagabas ana? Lang yun. Ay mapangutana, kawa na yung taos nanay. Wane ka usahay, di man po ka mong subay, no? Kay guwang isa, oh. Pwede na to. Oh, tundan. Guwang na. Sunod si Mana na. Ay, Ginoo. Pagkaluoy sa yuta. Asa may padong sa spring? Spring. Wala may mato sa spring kaya wala may magkaos. Ang gawas naman tubig. Mga tanong giawngan tungod sa kadasok. Oh, daan eh. Oh, mamaning wag-wag sa una nga. Na ito naan. Kuy, hangog to ba? Itong last na kung kanig spring katong nasa lang Marilyn. Itong mo picture di hastabay nga. Ada sa spring. Mao bitaw? Last na kung kaanha dana, mao to. Wala kung kaanha kutro. Wa man mo anha diha. Last bang paganha sa spring, mao to na silang Marilyn, na silang ingkat, o silang mga bata. Lakay silang nanay. Wala man mo anha diha. Wala na, biraha ka mo sa bunta. Pahada ka ko ana di ko badigyas. Buli, sarang buli oh. Asa raman? Hindi tinibula silang plakatahan oh. Agoy. Agoy. Sumusanggi na ha. Dili masanggi eh. Oni kalisod sa agianan dire. Agoy. Ana. Dagong gaay. Ginoo ko. Pityo ka ma. Hapit ko musdak. Panang hawid ko ang kahoy nga rubat ay. Uli ang takog sayaw kibawi arang hugawa. Basakan mo. Kabuhitan tubig. Basak maniwanag. Bungan ang palit ko. Sumatanong ng porkata dana. Tam na ni gabi ni patag ani. Kuan pa. Puslan. Ay, Ginoo ko. Rasok sa tanom. Bing bagnota gin taon.
Pwede naman dito tani ag si babaw gamay wa ta mabahada ani. Kay dangog. Kaning gabiha oh. Green man ni murag tinanom ni ba? Idala nila ako subay-subay ng research board. Ito babaw. Lasang na. Hindi na ako ma-imagine ang forma sa una ba. Tamo agi pa dong si spring. Itong gipanpanan. Ito adik yung panpanan dito gayong pasulod. Oh, di ba nagbahada man tong daan ana. Hindi na ako ma-imagine ug ahada tong. Namlay sa aging dia oh. Katong si Easter magpapon sila sa ilahang ignacio. Ito mo ang binisaya. Oh. Mga korek. Mga tawa. Katong kuan tigwang na kayo nga murag mahapa nas kuan. Yukog, bitaw. Magpanpan-panpan ra to siya sa daan. Lan ay daghang go mga kahoy oh, may mga hoy. Ya. Kani oh. May ana kahoyon oh. Umang William. May ang yuma. Tae. Baka. Nade masud ani. Oh, tugayan siguro ndire. So din na ang protektahan. Gitugayan gini dire kini taig baka. Amo man ning daan sa una. Di ba? Ito silang Ibrahim man laba diha diri man agi ani dana. Oh, isko. Ang bagsang dito oh. Saging. Ano yun? Pati naging lasanga. Hindi na ako ma-imagine ang sa unang panahon. Kahan alam niya yung mga hoy aning sangas guma oh. Oh. Susunod na dool. Mga hoy taan eh. Naam siguro sa pulang. Musot-suot sa kagumahan sa pulang. Kamuto yung manggulas sa pulang. Wala pa na sanggote. Ang katong gay. Uy, naiguwang dong oh. Nami na ba kay dako na bang bulig? Kuman sa ta. Mo na dili kuhaan ni ko andire. Naguwang. Aruni. Gamay nila dahon. Ang puso ko ana. Tama na siya tubuon ba? Hindi magliki-liki. Kuman sa ta. Siguro daruni naglikit sa diri kay naiguwang. Kung sa may kondisyon ni Malot nga siya maligya. Sige lang siya ha. Tulo na kaguwang. Tuni pa magtay. Ako, Karon ni tao ni tuni pa. tune. Dili ko gibaligya niyo. Kung na siya palit. May nanagot ko na gibaligya. Mga ako na siguro makabaligya ani. Para magkayalan. Lamot na nga. Kuan na. Puno nag tanom. Luoy lang ani ang lubi kay kabunga og putlo ning guma kay barato mo bunga ra ning lubi. Nagkuan mo gud sila. Nag-contest pag Hindi masabot mo pa. Ito kaya ani tanan. Ito diba? Ito daw gibaylo. Ako lang gibaylo ko ani kabit. mayon talaga natay kwarta kay palito na nato ni tanan. Bahinon aw nang ilahang mga bahin ba. Lami kay puy under eh. Diyan si Aling sabot mas ilahang bahin.
Paliton. Ito yung mga nagplano ng palit. Ang ako, hindi ako rin humingan itong spring. Nasugot siya data-datahan. Mantag. Hindi nga sinigdas tubig. At tulog na ay abusan na. Palit mo ay ang alamat. Ito sinuiyak, sinuiyahan. Ito sinuiyak. Naman tao ni sentimental value ninyo ta. Di yun ang ngayon ibligya. Since 1960s, sama nito iga na palit. Hindi na kukurang kidwan. 60s pa lagi. 1960s. 65, 65, 67. 65, 64. Yan napalit. O magbilak ka rin ito. Magbilak ka rin ito. 1960s lagi. Bilak ko. Basta mag-distansya na tatay. Basta ang pagod. Kinindi ang lapik man eh. Pagpalit na mo ka na diya lasang. Okay. Kuha mo to sila ganin, Tatay Luis, mamatong din eh. Na ako na daghang kaing luya dani oh. Duwa og luya. Hindi ito ba mga palitan. Siguro. Ginisip ko siguro na palitan niya. Gisamok. Ah, oh. Oh, lampasuno na oh. Kasulatan ni Gurot. Timon mo dyan. Siguro hindi ko pagidan mo dito pagpalit ulit. Kani kaamboy nga bahin diri way guma. Ang sabi ito, nagkakada lagi. Kini, pag undok nila ito, lapad. Kini, pag amboy ko nila ito. Kini. Abot ito siminto, pag abit na po, lapad. Daman na po ang karsada. Pag abot ito, amuan na taas, naniwang. Sila halapad yung mubo. Napamugiya pa yung mga saging dari oh. Mo maning kani ray nalain nga walay titulo. Oo, nagkikadis karidang amboy. Iwa man ni mabuha mo sa Wa maapil ang titulo ani nabuwag sa karsada. apil bayad. Naunsa. Iwa man ni Ricardo tinakuhat. Di man ka mabuak man basta maagi ang karsada. Oo, di. Ano na gidangat lagi. Apil bayad. Ang taon sa kasubani, nagkuhan ulit. Tama sa masay. Nasyon Aligano. Kinsa dai nagkuha na ni? Yan yung Inday, Ibanez. Yan ba na? Ah, nagtitulo ani? Oo, Ang nagsurvey. ha? Sila. Nangangoy sila. Ah, Tuhan dito, Lydia. classmate classmate man na lang lijek si Inday. Nakaisgot mas Inday ana. Kamingaw nga lugar. Upoy andere di na kuan kay dool og tubig na. Lami pamuhian. Og hayop. Problema lang kay may katigwayan. Pahuway sa dadong matimo ko. Are, Kalibang hoy, apahan to, be. nawa akong kalibangon. Buwa ng tito, buwa ng kitubig. Suroy. Back to this place. Maani diri ko maglata og lawog sa una nga. Abtag alas 10 sa gabi. Nalagay sako. Sok-sok. Ihaw lagoy bayad. Oh. Isa man ang sako. Mo pa man bala siguro lang ko suksok diri kung sino nadaag sako ang saging. Ay lubay ko na turuli.